Maurin ko ya kwa mga rona ina pererikin amderion ti tairikay na kun narakongora ri ti tamne ri nanun ti taninga ketiongora. Ayo reitan nam karak ari astuna ken ti tangira ribuaka. Ari pun rongorongon miyaw ti tinay ni tinis na siya pupetara meni tiruata. Ti tairikay hasta pun rokoroy na makoro wapu mewowa. Ngayari minus wag na kun reitan narakongora yo samona ongorara men ko kakinto tanatukiran ti wikari na okay? Hindi wikari na ko o yaro ko roy to wari sos ni mo yung ngayon ni tenis me o anda na tenis ba na ko na maraki na ngaya o ni mina ipon na ko na ben na nukis pa na waya ni katairik hindi tayan nyo ikarawa na nun swangan na to wari sos si ron mina at hinari indang inipita aron tinan wana o menipay na nabe ti toto na kindan anda nga tukiran to wikari na ko kaya mga yarin ti tairik ay o sinang tawrain kan din day tara karakyayo. Hinanon na yata yung teka-teka na maragin ni tinis me sos. O sos, depod na kinuriya nukis me ni mina. Paibukin na kuya. Me pun sinigiri tinis, he, ikay taraya. Away wana na me nukis, haripod na kinuriya tinis me, paitan na ko mairouia, me ni mina, ikay taraya. Yero ko na nupuin na tinis, nurakiya nukis me ni mina, ni kain taran na maraki. Away yero na yaki po meongin na anakakarak na kon sos. Ni Yeremina eponora tenis ntataraya ay ngaya ariya ka besa iri kanawaki payongan na nora kiti paya karoya irov na tenis. Nokis kan ka kime yeri kupum panasiko menan chamara kyan. Imena meya pa yoko yanap. Ya yoko ya bari mi yana mga burina kori kyo ya kiri keron. Ita isi me kime ito utana. Ako ngaya. Kani yeri kupum mangay panataraya roy. Ni ko akan to ko ameta poser. Kwatay ko. Ako ba isiw bang sa taran pa ipanas na mga kayo. Ngayang ko yasa roy. Yaro ko niya maraki yata yeri to apurita kana yun nagkataka na iya ki. Yesigiro pa yaroy rin kan. Yaki ang suko takanan. Erang kayo ko na maraki guys. Tabo, ama ko ka ng miyaws. Ya, yoki ko mo jaws. Yarang kakawag ito sinako dautana ni Kaukyang. Huwag kukurin kay ko ako. Kung nang darap amina pa, sa tabo ya pipitiri kirawa kataway rilay. Amin na yung gani, mga yang kan kaway mo. Akia, taway jaws na pa. Nangkwe, ang kanang ko pa yaya mo iyang umaykan neryo. Kataw iya mangongora. Shhh, payang ka nga yung mga rang montay kaya nga na ngayon ko gini na raw na kung narikiyamen ito ka. Ito ano po na raw pa sa merurututan. Ya, yamen na iron jenis pasito po yayaw na mekin pa irang hindi piyay. Kung nga ko ba iripayo ko. Ito pa yan ko na ang gini ko raw nga na itinis. Ina mekin na, ang kuya ko katayan na ngay ipon na mekin na. Saan, iya ko na natara ko rin na naparesag na iki. Tira miya ko ki. Kaya kya, to sabon di dia kinamemeta kung tapa ikaw, kitirari kya mo nang kirom. Ngayon, sarili kina tutan na raw pas sisiring at itayo. To sa iya mo na pa okay. O ngayon, sikiroy, sibun sa roy may kay, o sarili kinamemeta karawa ta kapunrang tutana. Habang na roy. Wala na rin kanam ka na huwag nga waya kay Pi. Yakin ko yun onorak. Kuning ngayon ko ko, so napuni piyay bukin na iyo. Tayo mga kakanya sung kanya. Shhh, nakawan. Ito, ay mga utang kanya rin minaki. Tinis, garasisan na maraki may kay. O to sa karaw na mo, to na kong tami. Kaya ka ngayrom. Ya, kangaya kiroya tayo. Natatira. Ya, parao pure. Yan na nara kanga si debo kangaya ki mo merong dinipewa. Mga kanakuan tamni. O kunan puniri kun kameruro ko. O sa kong kuya na itangiria. Inano nari, ikan ka kukuray ko itangiria ni karaw ni ko. Matarayo raw, ang kanaro na patirari ko tangiria. Ikoroya. O yay na pa naman. Ay para mo na pong tuketa. Debong ngayon, itangiria pa. Erarang tamero ang ururing yon, nara mo na pong ngayon umen yon PC. Oh, urara pa sos. Siya maningarang ay titiran. Okay, sanang dam na yung makasakoroy na maraki. Yes, me, sa kawaya ko pa, iyo nga, nasuwa tipirin mali, itiran mo mo. Sinanakon niya nga. Taraya, hampung tepong kakaya na naman ko tayong diyo yan ako roy na pahigay. Engke, okay, sana ko ni kaya rin tama pa, baka nga, ipuri kiki, ay pun kapuan na pa, karatanya. Oo nga ya, sariya ni main kan, sana. Nokis, ngayon nga makasako ba, so nga ni kamay nga pa kakawa kaya sa pamantay dik. Tara nga ito naman na sinon kapuan ni Mautiran. O ngayon tani nga ko inano, panarimam na ko na ano pa yayaw pa yan natataraya. Hangis, kaya kay Noro ko inano ikan. Ya, narimuya to kora kaya pa so nga nita kawaya riana na ko yay. Yay pio online source,
Kaya swangane patira kawayan tatairi kay. Ungay online men chat na koin. Denise, titi tu tanah pak, natara ada taxi. Hik, ante ya kan chat. Neuri sos. Tira mi program tatairi kay. Sus, anda ya chat ako tak. Aki apa kain taro, men nakapu mo ana chat imando kon taxi. Meuri mina, yang itu kinangin tamu ta, pas na tami. No era ko te taxi men nakateya. O ngayon ko, katiga, pas ang ano ko. Si tapo ilang ini meong kay punsi ngay man ko eh. Denise, ay pun titi ni mirum, o iya pun tinirong na taxi. Na may pasinan ako, nansoy yata tayo. Ya, hindi man to wan. Ay pun di son me kira groin ko te taxi eh. Ya, yarang pita ki sos. Ayo yarang kami na tani ngayang kwa mayroon na. Iwa kukure pa ya pita ki nasipa na. Ya pita haron ang detay ya pina wana no yay. Tira yari kinako. Hindi tayo yawato ka na ko ni Denise me nakapere tin sos ni piyonya te taxi o ni mina menokis o sina ko na pemenidiran te may charito wana o men taxi na penakotamota ang kayarangin kan kaburuburi na imina imetan Denise pa angkwa ay po nga yang kayron nokis hapon ro ko rin mo mina me itamota o wariasi kung kain titapon tatani nga arina nun titapon tamni imain ipo tayo na yapirimnus puntita beto wana tinana ko main tamni ro yama tagi habang warunong menasiya ora seksi tapakakan me irian ang kanay yo takang snack me tamuy yo to tirari ina punde nasi am san sana ko ide me matay ki Punan ni Roy. Hik, kangais kaskan Denise me so sa yaro ko ikay. terang ko Ya, setipu kanga ya mga mon mera kina besu. Kan siriri nga mo teutan ay main po naratain tami. oh ngay namay takatagay mo panari nga tutan sukatang ki amhan do raw kanga irang kakapakapuy irang may soman tangki mga diri ora kim Ya, yakawan ko my friend. Denise, sarok. Yang mga may sinabi to kora kiki. Hik, ante ya kiki. Kantara ya mo. Yes, awame ta ke abure. Era nga ibon nukis me mina kiki. Yes, anya kay ngaya kami ando ko kay ki. Ngay yani me. Kanga ya roy. Ay loro. Sort of. Kangate yan. Iskiroy ki. Sa korira parimi. Sa uro ya meruro tane kari kitangira. Ay pun tekakantanga upun doro wari ni mina. Pun tekora kiroy. Akin urira pa erang tawa na nona tawarin diring oni giri imeki mata. Shh. Ayan tayo na ata kanuan tapong ki. Sa tago pa inagi ko ng tangira kimina ilon nokes. Mangaya ipun de kinapa aron doro wari. Sus ko na mo injira pa nakarikin ni Mera. Ako na popcorn. Tanangay pa nakariki ka na ra. Tikata kami na rin mawari. Okay ngaya, kura pa. Shh. Yabo naman Roy no kes mi rongina. Yabo nakawawa ba ako na ni kunaki no kes rongina. Nipuan tayo na yabirim awarin na ko rin mo no kes me. On na kung teka-teka ka nga may nuka. May ipon na kitiro ko noriya na itinis me. Papansimi na inoriya. Ni parang titamni. Awamon nus na ko tinis me sos. Awarian ako nikira kingkanin na yaw si Samambula. Hapon ako nagatiya ya taxi, awasan ako yung muya, nokes manimina. rara pa kanon tayo kay mina pondoro ungi irang tatang ito ko pa orang nguto men tatawroy ni memene dari kuntain ako Ay friends, iron jo way. Oya bunna kive kari yon di friends. Kanga ya ke tata jena mekin ay kebura. Akita kanga nga nokes. Friends, papuntani boboki merenaya. san pondiran bawan ki me ante ya ki yara nga si tapo ya pon ginatan ako na rin men tapure me tau Etan na ko nantay. sa ngaya ba ya ki kunan na rin manen tay nay temen na friend me ikai ruwa me ometa ki ato na ko ki ato kana on the taxi Ngayon, amay so matay kay kakatoto di yo mataki. Iwara, sinangyang wa day na taxi. ngaya ande pa ya puto po ino ya mo na ni pakana ko tay sana ko ya kay ni kiro kan mau so nga yo kinap Okay, ngayon sana ko. Ayan mo the taxi eh. Hindi tayo yung kanyo ni Giri Denise, yato ka na kung the taxi, rarikin to wari sos. Memon ti mimi pang kiyang at address to wari sos. O ya kiyang aran na yata po, mayapon na nga an address to wan. Sos, sinanakya. Sana ko man tiyaws pa, kung nakaispo me anti yawa ko. Iya ko na, ang kuya ba, yabakan ako detay. To yung mga ido ko na kuya na konti nga po. Akaw pa, yasan gintik sina ko iya. Ni ko kasi araw ko
me eswa nga yanti pa nakairu ko pa kuna kai spoon mga iya o sa kapaka ko na pa te ka pa de punya ina pa anakan mo 야, 소시랑 매매. 고문난 기가 더 우로이기. 매 얘기랑 바나 어땠다잉? irori patikinan ke kumena ya awari ai pun ngai mangkui uring apare ai pun ngai mangkui ikai taina onna ke a kona nenira tairo ro metenis pa yeki kona ko ro te pai to kona mina kaunu ko si kai spo manti o anko osa nikiru kona e war haniro 어, nga yes girai. Sana ko ya 매매로 yang kana kana. Ya ko so nga ya punta ni kai. Na sos ko tayo si tutan na tayo kamani kirai na paki. ai yan tenis tairo ro ma si bon dang wa ko Nrogoya sos me tenis me dan tiaus. Ya taraponde wari sos swanga nanti pa aro. anti asaro ko ma ko ki tayo ka ko tikit pairo ka Okay, waro ko meron ki. Tani nga mangko ayo pa no sina ko ni kabariko. Tennoku, ya tau mo te kei mena ko kau ka te kei tsina kon te wari merona. 오, 양게. 해본 거나가 야 왜 양게? Kuata na ka tennoku. Ka ko rangin bebe ka na te iki. Ande be kai ko mo pa aya ko ante ite na ke kei. 안게 nga야 야나고 야면 안디레그나 변게 가다 우러 부스마야 야때 이빠테라. Ngaya ya karawa ande men sina ko mo ka te kei. 이 소스. 그는 또 따나 번 나가고 게. 워라미 타이리게 아이. 고마분 보면 양가이. ora bangko oi me ya ore IBC ayu sa si pau ki ka bosuran de tapun tami tamota nga야 게 아루미기. 러리면 너무 봐 야uk. 나가 메우로 뭐로 메. 메우르 데니스. 아이ten 녹. 아이ten 소스. 야, 매우리 내배 됐노. 그래 할아버지 가 있어 뭐해. 아얀 사나곤 자우스파 에타타닝가 사우나이네. angko o benda ta ra man pa ra ra wandi ki nai ni ongkui Totoko ya pa e ponu ki. anti awayo na sim mari swang Yang kami ay punuputan na ina naman ni Ron, eh. Now, tenis, sa pundang ni pero ron narami ron te way. Oh, nga ay punin ko yung kaya yo. Ani kara kinako may din. 아, 매우리 내배 비가이라. ям난 까비라 우롱. Ko kapi ni nga ron may kay punto ko awa. Nanay da kata kami sosyo ante couch ay papa kay. Nakarike de merike pa ko nakatonga ke. 야, 야분난 nga kakaon. Sa punang kurin si butawa para si punang ko na marako sa mga tamne yun na tamtam te popon. Ya katungan na memi. Taraya tenis. Yakawang ko yang kata anak kata uray yang unay niya yo. Ani katungan na betutan na peki. Pa yakapesi na ben peki geyong ay romsus. Yapon si pamenen na ba anay numu mari. Ya ako kantang din ako. Ya ko kora-kora ang paining arike me. 야, 거 베이크. 야, kita kan na pundin katungan ko raw kapug. Kesa ko sos pasi nakapuki mo. Pangayang ko me ani katonga. Pakangais pa mga umuantay ni ko kaururing te karo kabuki. Betoy pondin ke. 야, 이 방안이 기대랑 감이 네 예. 이내 노로양 거 raw kapuki 예. 이거 지난 플레이버 te banana. Iyang ngayani te panana. Pari arang ini mai sirigilan na panana ris ka pointe makete. Ngaya kapunga na itapewa. 야, sige raw be bunga nang kina ko nang kapuki ayo. Pangayan. Oya sende ka mi mani nun te wiki ayo. Te moni pakamane. Orang dara pa yasan de kyo ngaye. Si benin kana ko yara bili bukin ponte rent o pon mera pa ina ko kanga si kay nanoy. Ngayan niya kameo te meong day ke. Pari pun day ni ko na pero ni kataw man ibukin te meo me kay nanoy kita pewa. Ya nang uring aro rang kesirire inkuan diri kay kana ko. Pangayan, iya pun na kon timen na aron kawakinan na naman ke. Ngayan. Tenno ko. Anay uni nga pa, sasan ka puki mesenaro aruri nung karani po ni vene na nun te katangay na ikay. Ni memeroro. Pasisa, asa kay kapakane yay mina. yesan tenis kakawag mo temeroro sabon kasasaroy o konikiraki 야, 완탕. Taraya te katabi kami be pun mais te sexy. Skray tenis pa sabun kapakako. Yawan na siraun na ben nuran tapo ya kamya kaya. Parimi sa mga kainanuy kung detay na kaya ka nga anip. Ngayan, punta pe una pe pan nakapaka ko. Pare punta pe na tararwa kiming kay kami na moy kay. Imuin na yakakaragi kain de moy ngayo. Kaya pun rio mesuna kon tenis na kinamekinape. Ay ngayari aswaswa apikaira. Patawan ang kausa paya nanikirya. Me eswasos paya tau paya kawa mesuna. Me yanikira kinte mo ni ngapong. Iraw day iraw na ke. eng yawosi pa ni masuna ko may pa ya masu mga yay kay Inatata ko na ba niyan na pa sa kikeveya. aki am ka nga anti
Ponsi te masu te pongina. Tikinan ki to ina tarabo ka pa e masu ya mari e poni mina ikai. Yang kene ego, sangino kana bang airen davi musrawara pasangan usamakan tu mani ngapu. Sos, si te po sana ina pera pa ni metu idari ke mi kai. Api kai rangai atau kora kina bang koi. Sana kon terupa kuna diringai na ba ngai ni mera kira gitu utara. Kuni mera kira kini kangang koi. Mena na igori kini kamera ki kon tiriding. Yang ki akawa tenis sinapon dia indron na ikai. Me anak wana yara pa ni metu. Ya kani airon ne to asoi ka pena kai. Tenoko. Dei ni ko kawakin na yana asain. Pangana ko kuna ni kawakin na tenas tiaine. Esa ki royo inasim. O pun jami tangko ya kurang indoni me kina ki onda pe kauna pe aron tenas tiaine. Age ane mang kakanis si metu ikai au ane faino. Angko awari yani to kin metam. Kono kondinia pum me pun ikawai buki ge warik. Tekati pun tekati sirawata irona. Ko kikivi. Wai pun naron na bana ko e kairai ka ngatiti ngai. Ane kanwana yapong sos metenis nte tairi kiane. Etau mesanora mo angkanya kanwana yapong ni mina me. Nokes, irara ba yero kon chaus. Angku yo konango kingane ki. Ayan, ada ko pun ta jaus. Ko mga pun round mawa mo. Sapun kakais po nagkakaki. Don John Ryan ki don te campus. Iko wan, ake takanga ay pun miyende na ikay. Ay nang dara ba busmayan te kakoki. Yakana kurawa upong on na pun miyasu me te mumuanga rang kay. Ena ko wan, ay pun tira ko na winga rin bukin. Ay kan minna ko si pun pop ko ni. Kung yaki po ko sirim mo ngayon ko pun katu kinabe buwam ki. Ya, irang kapakabuyam te kan, me butam kos. Ya pun ikantang ki. Ko kira ron batara kaya tayo naman na baka mpuy matay. Iko wa ba kaya tayo naman. Ya pun baka uwi metan tinen. Okay, ay ito, nangkangay mo ki. Good night, Tommy Roy. Antay ya kali pa Mina, ngko yan eh. Ting, kuning nga yayo, Minas. Yung parang gani. Yoki na itiriributa urangana. Tani nga itautana niya pa niya nakwas. Ay pun kami ako ramuan ni menin ako nakun. O ko nakihanap eh. Ay, apun na ginababakan ako detay. Ay, sa pamiyente buhay na dautan ako eh. Ang kisa mga anak kong dami, Mina marakira. Pangkoy may antay, Mina. Antay doon ni mana nga. Tariwo, how Prince Charming. He, ang kipunin nga ira. Yung nga niyeme. Niyeme pari ya mesunak. O nga ya punya kunan di kimesuba. Ay datani nga akim. Nakangayaro ko iruti merua. Kuatay ko. Ang kikabaraw pure tariwo nakangaya karinda na kurang tami yari. Tipe kariyowa kinabayangwan o sa karawan na pinanona. Kaya tau jararaw me ani kabaraw pure ke. Andin na ko yang wa mesum. Pangaya tao ko ay ko apya kipari. Kwasan na marakiki. Ngayon, iya tau me good night mo ke pandang mesu. Hawe, nasinora mo message siya pa yay kano na kia. Hik, yaro ko na message show sa riyo friend to. Mina, sinuring kami dito tapon tami. Shh, kuiran ng kay Roro. Ngayon ipon na samtaya karo kuswa ngay. Ano kami ay ipon na ngay Roy. Tanit, ilikirik. Sagi kadetayin kami pa. Ari ko pun maningan ako, diringan na sumi ilon raw mari. Ngayon na ba si tami, o guess what? Yamasu ilariku, ngkay tenis. Tikiroy yamitairik, o see you around. Ya, yesa aron tenis, mesura rikin sos. Nakatayan suanga pa na kumaya tamlin tenis. Ya, yung sos. Yung ben noring kami din na konti tami. Kupunu ko ba, imi nang kani ka na tenis? Yung kakwawo ko mayang ka na kumaya tamlin mga yes pa kakwawo. Ngaya yesa yo, natani nga na kaya kawa na tami. Magiyatay bisos, yung kakabenetay. Ya, yaki kawawa, ay mina yung kay tenis. Ito me, nakani yatay ni ay masuna ko ay. On katoka peu yona on da betami me yapuna ka nga napapakoya. Ngaya erikiroy ay onan kalakwa. Okay, esayo. Ya, yaro ko tamin sos me tenis. Awen kan ne, ngaya po ni kwa wa friend to ay. Ito me, yari ka kanwan na ukwa ngora na kun nogis ni ngapong. Oye, yaw pa ni ka kwa way, payong ni para roy na nun nogis may rona. Ito me nasike ka mo na message, au friend ne, may ni mesu. Yawa na nga ni sos, hawari isuang kwari, be nice, haway po na kya na bemi kangang. Take care bro, I'll see you around ni ngapong. Awan ng kanito pa yeri kinti tayo kiyan. O nito kami kain sa mambula. Ya kura-kura tinanubui, mete ka kariyari iroya. Ya, Lisi, yakang kaya ron Denise. Isway mendo ko ay nakon tuwan ng takarangay ng kay. Niyo pa kayang,
Ako saan katayan dari Bonia? Yasan dari Bonio ya kaya ka ba iti misin ya kaya ka? Baka ngayon. Awagyan na biya narungurong ay karukwa to ani karaute ka kiton. Kaya kaya na biya shh. Kirang nanubuya ngay bari miya nang manirun sos o ay munta pa ito wana na biya miya naki. Ya ako kan dari Bonia sos. Ako suwang nga ba na yang kay. Awan akin ni ngay. Baya mga katana ng pasos. To na dari Bonia mina. O ngayon po ni katami na paya tari ka na dari Bon sos. Okay ngayon ang dari Bonia mina. Ayaw ring. Ya, Lizzie. Yung mga kaya kayo. To yung mesuna ko mina, bari anong baka na ko tetay. Ya, kwatay ya. Yang ngayon ang darome rin, Denise. Pangayan, ngayon ang darome na pangay. O ni mari ka nga kaya nakanga bari kami ni meso. Lizzie. Yung warang ka na to yakasana na yung upian ng karikyan si diri ko na meso sin tetay di kaya. Ni yung pandang ipiriri mo ami yang ogi. Be positive. Sa kagera yang darome, o sa punikasukan na ni Mekina na bari ipon manawana Denise. Songora roy rong nandikin nga pong ki. Tuwan niya na Becky. Shh. Ya. Yari yung undang nanukawag ni kanuan na uyang. Yataw. Hariyap na ta diba na diyan ni Koroya Denise me. Isirang darami ang kanaro na biyataw mentuang mediwawa irun din suos. Ang kanya yuwawa kapon niya yung kitis wari na kuna ni mga rike kain na iyay. Ito may sayang mo mesura pa yung anes merurong na kunti nga pong. Ya, bangay yang. Ito man ang nakondero ngay. O ngay, ang kwesa kaspon, dagente nga pong ki. Good night. Hindi mo rin nga po nga rin mo ina. Sa mga tawroy, nora kanuana. Ya, tayay. Yasaro na kay sus. Yabon na kiyo kingking kita iri kiki yasaro na. Itirang kaya yata kuroro ko kiki bukiyo. Wanda ya kiki. Tangaya pikahirame. Yari gin yung girin no. Sos. No. Nangyay no kiki. Wabunta pun kau tang kita iri. Good morning daw ako tangiraki. Yagi kanuro na masum. Amon tatamero. Ngayari yapon kamasuna ko ko. Batay rarame pa pun anti me. Ay karora ni masu kay. Pa ano ngay ko anna kita ngiri pa. Una tarapo. Ya tani mes yo mata niya ta ko pasera. Neko. Metikin ako minaya. Awar ko punin mina ilalikin tuware ngaya. Tuwan ngam na kon tayo ka na ko. Tayo rarame. Yang ay nanape. Sos, eos na yan eh. Wagi na ko yung atibutuwa na payarin na yon o yan na panganesa. Isigiro ya pikaira nangyay no kipayakan rarame kain tiyaw sigiro yabon na kinapyo kiriya. Irori pasapon kain ka para pain ka pene na koya. Me anna ko yung atibutipom. Tinno ko. No. Antira kinako toast na takabuki. O peni te puni mo pasori anda kaira. Payakawan na pene yay payong na yoki. Ngaya. Haripun nari na bagi. Nakaroy pain ka pene bukimi o tiranggi ako nanuangay. Tawo na betya wan tirang pikaw. Yoki gamanan. Epes intaw tinang ko na parimi ako pun nora kiyay. Tay mga kapesatang iran tinang ko na. Pakit te pene de kiyay. Pasita ka pene mani o tiyorak. Ake itira na roido ibukim o ibukiya kain na muso. Mga una pero way. Ay ito. Sana ko ni Mekto anong tayo rikiki? Toya ko kuray rikin naan. Ang kaya bubusi ko. Pakakatawraw at tayo pura mesos. Pa ete-po-tepo tenis. Angay yakay kakaya o niya na. Ay mina yung mga nako ni kasahin tepo-tepo. Pasakay na pen ngayon ni manang painikiriya. Ayan ako na peti office. Angay. Sos, yan ako tepo-tepo ra mariki. Away kayo niya na. Teka rin ano, ka ngay metawraura. O tipi po na peyo, metameng na inanuraura. Away kayo na pe napura, awan ako erake. Wara, iroy yay kay. Kagin tiru ba yawalem tiru. Nangina ko nakarawa mo te, tayo pora. Kaya nga po. Apun sa roya ni kapene. Iyamana ng kani apikaira tini sa sos. Nto ka na konteka nako sa mampula. Ya, Lizzie.
Yero dagari. Uniku. Yero Denise o kairona sos medemena January ameruru mga yainano kiki. Iyangi. Niku. Ya hanora. Sebu yari kita bay towana. Yera nga yarang mais de meta ura yoana na kunikai Denise. Nika nga ni. Ana tobe ura biena repa ina nga ya mga meta may na ura nabe. Ya lisi. Sebu ya hansan yen Denise me sos. Ya nai karama manegi. Kurang berari. Tani ngai pa na ako kati metaruan ako ya pa na veteya. Kya takakarugi. Ani veteya. Sos, yera ka mati ikan yan penimay. Santa ko pa ya po araday na iniaan. Ngay sana ko si Meroro meraw na ni ay o sana ko sinap. Ngay sa kasi po yetay kay. Hapon di tete inano. O kain tiyaw sa reinan wala yaw sunokes me. Hapon na nga yaron di memeruro. Nak, as pa usin noks Denise mesos. Tirano ako tau. Kay naki sinanu kwa kiki. Mera ka nga sitipo ay as pa usin nikitaking kaya mo ni ngapong. Kam nakang buno mo pa nakasiya ni pa niya. Isikiraw yanti, ani yang o manangam namaguri pa sa siku mo ikay pasinapo ni mga na konti campus ikay to at tiyaw tapina. Ngaya bigay sa popo ikan na kya kakakiyo nang dara balik ti mamanan. Denise, sana kong tamarak. Na may ba natawa pa im? Esa haruna nokes. Puntiyin kita tira roy te pa yay. Ay tita tau pa yay awani. Ya good morning ning to kami ni Lisi. At ben may basinang ka na dakari kimedire mapata. O ngayon kami, ikakawag katungan takabuki pare, kamasan ka raw mitay pora. Sa kabuki ba kosta, asa yang wana pa kawai na konti campus. Ang kami nga. Orientation de bong heki. Higuawan, sa kasayra sa manang hanap ang aira. Denise, yasan wasi yun yan magiging kwa nanwa. Tira niya may kunabay nang kaya na kwas na kwa. Asan nun yakin na yu. Ayaw niya nang tapong ngay. Oo, ngayang ay. To nga, kung naman nga ngayon akong orientation. Awari ita ko, hari akasaya, awapo naman nga irowiya. Yaki to kayo narikira. Sige rin pa ron, manang pa ni Maria yasan musin akong kay ngapong paron na eritay. Payay kawaya yan nakaroya imahin kaya yung orientation. Ay, gusto makakara na ba nakakan, di ba iti nagyayroya? Ay, hingkam ni Mari. Ito ko bayay kaway na nanako yay me. Sa tao ba to asinang iriya? Ngayayag piya kami nga piya eritay paronan manang. Huwasan musin ako matapuniwan kaway yan nuking kay. Yay, yang. Ngayon, yung kura-kura roya. Awan na yan mo ayari yapon na kiri kyo kiming kita irigi. Ipon na kiri kira ba Ayan, kiri ka ba sa masu na pa, tiyaw si kiki. Pundaw ni masu pa, ang inungara, awari sa sakay na ba ni masu. Haki apure na pare, puningay, yara. Saan, ngayon na ba sa rarame pa pukinig kaya sa taripuan niya, o yung mga kaya ka na taripuan. Ya, bayarang kami ni Mesu. Ayan, inang ka nga sa kami nung waya ni masu. Ya, ay puri sila metan tita para kyari. Nang kakanungin ta nga may mena kinabenari. Kaya yarang korag. Sibu yaro ko na binigantaw tiya ka na Denise. Korag. Tsaka tira ko tiya kinanito. Hagi basta buhay nang uring o punaw katamaresi ko itara. Ay, punang kanroro ko piyakam ki. Nawa, aro ko bandang kasain dapat pa orientation kayo. Irita pa naman ang malimari ki. Ayan, kasaron ba yasangay? Okay ngayon. Yapo irawang kay. Ang udarbo na rin kayo nanurat tay. O ngayayo. Hindi na pa na message ay. Mina. Good morning, Nokes. Kwa kami anus? Ya wara morning ngay. Ya kwa kanong. Tirang kamu asosin kita iri. Kaya usin sense tami. Ya, tira roya iri ki Nokes. Are kaya namta pa Denise me. Kwa sa noriya ni kosi gan. Antara tamne yan. Tamni Denise ayo ay masu. Aso sila rin kina. Sa ipon ta kayo way tamni ayo ay wara na no. Ni Denise o. Ito man, saka po, ay pundaw pa itang ilakim may uwasan tayo. Believe me, I would share my
Oi wara rowa ko ngorante tairi kei. Ya mangaru kona bento kina makoro wawi me wo nara tamne iri nanonde taninga nara kara kere te tangira e ribuaka. Oi buna ka kaida we pesti bukin namtai ai ro kwasta nanga na konte ko ngorayo. Kanaro ba yagi tu kina nom ngorante tairi kei. Ko manga inga kona konde itana na konte weekend aro. Aki asande kingande pakain te karaki. Aki puntani makurin te pota kini kana ko pana me kare kirongorongo. Hari ki pani tenis pon ne ruta mena tenemta. Hari ki pasos pon sem mosintiaso. Hari ki panokes pon tare moni pitaki. Hari ki pamina pon ne yeri tapita teveya. Hari ki pani itoka pon ne kiatara tairas. Hari ki pani lizi pon ne tamete eteri. Hari ki pani api kaira pon ne rina ta teripe. Hari ki patenduk pon sipe au kietau. Hari ki panawa pon tapokai koreawa. Hari ki pani kapta pon ni buraya tatuakare. Hawai ngai te metani mone Simeon tatiru hari yasani perunga. Hawani kapupunga korawakin nam tamni rinanon tetani ngan tetairi kiai. Panyongan tuki posum. Awara nangana kondeken tu mani pong naben te weekend arokong kana ya papak te meu. Sa mga waya naben kais buwaki kai. Yetan na radio ken tiawa wanuan tetairi ki. Tikiroin ko ini kira na mawa kay mina kona mesuroi sapoma.